Karong semana ipaubos na pod sa ikaduhang PCR test ang 48 kabulanong OFWs nga mibalik dinhi. Atong iampo nga way mapositibo nila sa COVID-19. Simba ko naay usa o pipila nga positibo, unsa man ang atong buhaton. Magbasulay bata sa usag-usa unya mo ingon bitaw may gob nga di jud nato papaulyo ng mga OFWs. Una sa tanan mangutana ko. Di ba di ayang nanguli nga OFWs mga bulanon nga way padungan? Ang gidawat ba nato mga Tagalog o mga Ilocano? Pareho ba sila sa mga sanglahon sa Biblia? Nga wa pasadla sa syudad kay nahadlok ang mga katawhan nga matakdan sa ilang kahugaw. Tan-aw nato makatagod sila, pero hilom ta og nilingiw sa mga tao nga hingok nga gipapauli sa Bohol gikan sa Subo. Isip amahan sa Bohol. Gusto ko nga makauli sa balay ang akong mga anak mumanduman og dili ang IATF sa nasyonal. Ikaduha, mungutana ko. Dihang gipositibo ang pila nato ka OFWs. Ang atong lakang mauba ang pagsarado sa Bohol. Malahutay baka hata kung kita-kita ra ang magpuyo ug magnegosyo sulod sa Bohol. Mahimo tingali pero 30,000 ka pamilya ang mubalik sa pag-ugmad sa yuta ug pagpanagat. Kung gatuo ang uban, nga angay saradan ang Bohol, kay naay natakboyan sa virus. Makig-istorya sila sa sektor sa negosyo ug kadtong nawad-an og trabaho. Pangutana sila kung mahimo pa nga magpabilin nga sirado ang ilang negosyo lapas sa Mayo. Unsa man ang mahitabo sa atong kalinaw ug kahusay kung wala na'y pagkaon o kwarta ang mga tao. Isip amahan, siguruhon nako nga ang akong mga anak makatrabaho ug makakaon. COVID or no COVID, mangita ta og paagi nga ablihan ng Bohol sa hinay-hinay. Ikatulo, mangutana ko ninyo, niingon pa ta nga dili gid makasulod ang COVID mo sa Bohol? Kung wala pa kita mo tuo nga makasulod ang COVID-19 sa Bohol, ngano ato mang giandam nga mahimong 250-bed COVID-19 hospital ang galyari sa Bohol. Ato lang siguruhon nga adunay igong preparasyon ug makamanage ta niini kung makasulod sa Bohol. Dili ta angay mahadlok kung makasulod ang virus sa Bohol. Mas mahadlok ta kung wala ta naghimo og mga preparasyon sa pakigbatok sa COVID-19. Mas mauwaw ta kung talikdan nato ang atong kaigsuunang bulanon. Mga kaigsuunan nako, bulanon kita dili tungod kay nituo ta sa ija-ija aho-aho. Apan tungod kay kita manggiluyon, manggiyatagon, dunay baruganan ug lawong nga pagtuo sa labaw nga makagagahom. It is my great honor to bear this burden of leadership for Bohol. Please share this burden with me. Let us do it for Bohol. Maghiusa ta, magsakripisyo ta, ug atong atubangon ang hulga pinaagi sa atong pagtinabangay. To live with this virus is to defeat this virus. Mag-ampo ko sa kanunay alang sa inyong kaluwasan.